19 kaadlaw na lang, Frank, Pasko na. Mao nga anam-anam nang gipasiga sa mga dagkong hotel sa Subo ang ilang mga Christmas tree. Sa makagabi, gipasiga na ang pabulosong Christmas tree sa usa ka sikat nga resort sa Dakbayan sa Lapu-Lapu atol sa ilang Christmas party. Dungan sa maong Kalihukan, Georgia, gi-celebrate ang 20th anniversary sa maong resort. Din ang ilang tema kagabi maong usa ka charity dinner alang sa mga biktima sa katalagban sa Kabisayan. Sugin limi Ryan Sorote. 3, 2, and 1! Merry Christmas, ladies and gentlemen! Pinagi sa Christmas tree lighting inubanan sa mga nindot nga awit pang Pasko sa University of the Visayas Coral. Formal nga gibuksan ang Christmas tree celebration sa Shangri-La Mactan Resort and Spa kagabi nga usa ka charity dinner uman ang mga suki niini. It is because of your sincere generosity that the world will be better. Matod sa manager sa mong resort nga ang ilang charity dinner usa ka pasalamat sa tanan nga miduyog kanila sa ilang pagtabang sa mga biktima sa katalagman sa Bohol ug Northern Cebu. It is because all of you that has been with us over the past years has made this resort very successful. Dungan sa mong Kalihukan maong ika-20 katuig nga anibersaryo sa Shangri-La. Gawas sa mga hinabang nga ilang giandam gikan sa pagtapos-tampos sa ilang mga empleyado, doon usab sila mga hinabang nga nadawat gikan sa laing mga resort sa ubang dapit sa kalibutan. That's why we were thinking to have this dinner tonight to celebrate with all of you, to make sure that maybe we can do something for people that really need. Ryan Sorote, News 5. Gipaubos og seminar kaganina ang mamamaligay og pabuto sa Dakbayan sa Lapu-Lapu aron sila mapahinumduman sa mga lagda. Karong Disyembre 15, gikatakdang magsugod pagpamaligya ang pabuto sa maong dapit nga gilang pabuto capital of Cebu. Jinky Bargio, Sugin Limi. Dulan sa usa ka gatos ka mga retailers ug pabuto sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang gipaubos og seminar kaganiha nga gipasiugdahan sa City Hall ug kabomberohan agig pagpangandam sa angayan nilang buhaton atol sa pagbukas sa ilang mga stalls sunod semana. Tuyo ni ini nga mapahinumduman ang mga manindahay sa mga rekisitos sama sa size metros nga gilayon sa matag stalls, signage nga no smoking ug no testing, pagpalayo sa mga naninda og barbecue ug lechon manok ug kinahanglang dunay drum sa tubig nga andam kanunay. Disyembre 15 gitakdang sugdan ang pagdisplay sa mga pabuto apan kinahanglan nga sa designated firecracker zone lang kini makita nga ana nahimutang sa eskina sa barangay Kanhulaw paingon sa barangay Babag 2 Lapu-Lapu City. So although gibuhat nato kada tuig pero every year jud himo ni nato pag remind jud mayo sa ila sa pagsunod jud sa balaod. Gipaybaw sa Lapu-Lapu City Government nga di sila magpanuko sa pagkanselar sa mga permit sa namaligya og pabuto kung kini di mutuman sa ilang lagda. Lakip nga susiyon sa mga bumbero maong upat ka mga factory sa pabuto sa maong syudad. Naay mga ginagmay nga mo ipsot yun. Moabot din yung dana o sa ganang may imbi patalinghog. Pero mo na naman pa atong pulis. Si Colonel Juanpod Mayon. Takupon tamo na. Jinky Bargio, News 5. Ug mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Biyernes, Disyembre 6, tuig 2013. Kini si Frank Balilong Jr. Mga istorya nga dilang kutob sa paggatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!